We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. May buntag mga kapuso og thank God it's Friday! Ato sang kamustaho na mga kapuso sa Nabunturan ug Compostela sa Davao de Oro Province. Sa may buntag! Mayong buntag sabjil labi na sa itong mga kapuso sa Mambahaw ug Sagay sa Camiguin Province. Mga kapuso, gikalingawan karon sa usa ka kagay-anon ang jigging nga pamaagi sa pagpangisda. Naga-wonder pod ba mo like me kung unsa ka kini? Kana ang atong siron kauban si Michael Obsana, ang spokesperson sa Cagayan de Oro Anglers Club. Samtang say good vibes ang dala sa grupo sa traffic enforcers sa Tagum City nga nag-viral tungod sa ilang dance moves samtang nagamando og trapiko. Busa, good vibes sab ang ilang dala kanato this morning kay ato silang makauban. Samtang say makachikahan at senior resi sa Best Talk ang music legend, singer-songwriter ug proud Mindanaoan nga si Joey Ayala. Mga kapuso, para sa tong Kumbira Express karong buntaga, dungan ta nga tun-an kung paunsa magluto og usa ka Mediterranean dish nga pwede kayo iandam sa mga mami alang sa ilang kids. Well, tama ka na, Sai. Ipakita ka nato ni Sorna May Arab ang pagluto og staff pita pocket. May buntag mga kapuso, ako di ay si Sir na may Arab. O karong buntaga, pagaymuan ko kamo og staff pita packet. Ang atong mga panginalong sa pagluto nato sa staff pita packet, lettuce, cucumber, grilled chicken, cheese, og mayonnaise, og ang atong raised dough. O karon maghimo na ta og pita. O karon ato na ning pikason ang atong pita ha. Sa inyong pagunting kailangan straight gid siya kay para balance. Feeling sa atong pita ha. So, kanina, pwede na nato butangan ang atong pita sa atong salad. Karon ato nang butangan ang atong pita. Og mao ni ang atong staff pita pocket. Tara na, mga una ta. Mga kapuso, sanglit usa ka coastal city ang Cagayan de Oro, usa ang pagpangisda, partikular ang jigging fishing sa mga gikalingawan sa mga kagay-anon labi na katong wala pa ang pandemya. Busa karong buntaga, ato kining hisgutan og siron ang mga kalihukan nga ilang gipanghimo, kauban si Sir Michael Obsana, ang spokesperson sa Cagayan de Oro Anglers Club. Sir Michael, mayong buntag kanimo og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Mayong buntag sa imo say og mayong buntag po sa tanan nga naminaw og nananaw. Mayong buntag. Sir Michael, alang sa kasayuran sa tanan no, unsa ang kining ginatawag nato nga jigging fishing? Okay, so daghan tag klase nga panagat no, daghan tag klase nga fishing. So isa na kini dinhi ang ginatawag nga jigging. So ang jigging gagamit siya og grill kani no para nailinya imo ni siyang tuyokon. Yan naputay mga rad na ginatawag. So i-attach nimo dinhi
And then gamitan usab nato kini sa kanang lure nga ginatawag nga mura siyang isda nga putaw. Mao ni siya ang paon nga ni kadako, no? So musa dagko pud nga isda ang makuha ato ni siyang ipatunlod sa ilalom then atong birabirahon antod ma-attract ang isda iya din paakon kay nama siya yung mga taga pod antod mataga siya ini. So kana ang klase nga jigging sa pagpangisda. Unsa ba ang imuhang istorya sir ug paunsa sab ka nasulod niini nga hilig? Pila na po ka katuig sa pagpamingwit? Ako professionally nga angler gyud mga hapit na mag-isa ka tuig pero since sa bata pa jud ko gapamingwit na jud ko sa daplin sa dagat so kanang kawayan lang nylon niya paunan din natong mga umang bitawag ana so dugay na gyud since 5 years old gapamasol kay ako among balay so na daplin man sa dagat until such nga nakaabot ko aning nakahimamat ko aning jigging mo nang nag-invest jud ko og mga gamit ko niya namalit ko og mga himan para makasulod ko aning ginatawag nilang professional anglers club no which is ang Cagayan de Oro Anglers Club. Sir Michael, on a personal note, unsa ang nakita nimo nga rason nga nagtulak kanimo nga mahilig ani nga sport? Sa tinuod lang no, ang ako manggong trabaho medyo na ako sa management side. Grabe ka stressful, grabe gyud ka in ka nga ang problema, grabe gyud mosulod kada adlaw. So every weekend nangita ko sports nga makapawala sa stress ba antod nakita na ko akong suod nga amigo nga si Lino Aurelius nga nagdugay na day siya nagsulod ani nga sports so nangutan ko sa iya unsaon na iya kong gigayran iya kong gitudluan antod ni abot na jud ko sa punto nga ako na lang gyud managat isa so ang yun nga sila once you're hooked for life. So tungod sa akong amigo pasalamat ko sa iya nga nadali ko niya ani. Asa sa bamusagad nga pamingwit sir, kauban ang inyuhang grupo. Ug sa imuhang experience, unsa-unsa na ba nga mga isda ang imuhang nakuha? Dagan ubay-ubay po na mga lugar atong ginagtuan no, naata dinhi sa Upol, naata dinhi sa Initaw, naata dinhi sa Salay ug Sugbongkogon, dinhi po sa Agotayan Island, gapamasulta diha no. Ug moabot pud ta sa lugar nga dadto sa Zamboanga City, dadto sa Pagadian, ug dadto pud sa Butuan no gapang himamat na dadto sa pareho nato og kalihukan aning sports. Kung ngayon kag unsa na mga isda ang nakuha nato ani dagko na pod nanatay mga nakuha na mga tuna, mga ruby snappers nga maabot nagtag 8 kilos no. So perting bugata gyud natay mga lapu-lapu. Usually atong kakakuha ani karing mga mahalon na mga isda no na mga amberjack ang ginatawag. And then naapod tayo mga ginatawag po na mga giant trevally, mga mamsa. So yun. Sir, can you tell us unsa pud ba nga mga paon ang imuhang ginagamit o di pud ba lisod sir labi na kung dagko ang mga isda ang imuhang mabingwit? Medyo lisod yun kay atong mga paon manggod kay perting dagko gyud putaw ni siya bukat kayo no. So pagpaon pa lang bugat na kayo, pagbira pa lang ani bugat na sa daan. Samot na kung naiisda nga makuha. Diha gyud ang pinakalami ang paminaw ang pagbira gyud sa isda. Sir, nasayo tanong nga dili kinitiaw nga sport. Apan sa imuhang tan-aw, unsa ba nga mga characteristics ang posibleng makuha sa usa ka individual kung ugaling mag-engage niini? Kung ikaw mamingwitay or angler ka or gasulod ka ning jigging sports, dili wala gid kay lugar ani pag wala kay pasensya. So importante gyud nga taas imong pagpasensya og taas pud ang imong pagtuon. Grabe ang gamit sa imong hunahuna ang pag-analyze lang daano kadapit managat kay dili ba nato makita ang isda sa ilalom. So kailangan gyud kini og sakto gyud nga paghunahuna, pagplano og taas kayo nga pasensya. Daghang salamat Sir Michael sa imong oras nga gihatag sa Atomo GMA Regional TV og more fishes to catch. Oo, salamat po kayo say og unta i-invite po na ako ang tanan no nga natay mga jigging competition nga atong i-held sa Sugbongkogon no karong Abril unta maka-appeal sila. So para bibot ang tanan ug daghan makatuon aning about naning sports say. Salamat gid kayo say. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best luck tayo mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Magandang
kayong salamat, Argel. May buntag mga kapusog. Welcome to Besto. Karubuntaga atong makauban ang Filipino singer and songwriter ug ang former chairman sa National Commission for Culture and the Arts, the pride of Mindanao, Sir Joey Ayala. May buntag, Sir Joey. Welcome dito sa Home with GMA Regional TV. We are truly honored to have you this morning. Kumusta po kayo, Sir Joey? Mabuti, healthy, virus-free so far. That's good. Anong pinagkaabalahan mo, sir, ngayon na medyo strict tayo ngayon when it comes to community quarantine? What have you been busy about? Sorting out the technology of staying in touch with people despite social distancing. Ano ito, Zoom, telepono, computer, paano mo gamitin? I'm pretty sure expert ka na dyan, Sir Joe. But ano po yung nagiging source of inspiration ninyo and where do you get your ideas from? Galing sa kapaligiran ko kung ano yung mga nag-i-input sa akin. Because reality, we sense reality through our senses. So yun lang naman ang pwede maging input ng kanta, kung ano yung nakikita, ano yung narito. But ngayon, Sir Joey, a lot of people yun kay consider you as their hero, their big influence. You are a legend, lalo na po sa music industry. Pangutan kanila kung unsa ang mga greatest lesson nga imuhang natun-an sa imuhang kinabuhi. What would you like to share to them? I think the most important thing, as far as I'm concerned, is to know thyself. Yung sinasabi sa St. Paul, no? Know thyself. Alam mo anong nagbibigay sa iyo ng kaligayahan, satisfaction, ano ang nag-enrich sa iyo. Tapos sundin mo lang yun. Regardless of practical ba dili, it doesn't matter. Because if you're doing something you like or enjoy, you become really good at it. And then it becomes practical. And that's a food for thought this morning. But ngayon, excited kami, Sir Joey, dahil syempre hindi namin palalagpasin ang umagang ito without hearing your voice. Baka pwede po kaming humirit ng a few lines naman of your favorite song ngayon. Anong sukat ng halaga ng isang buhay? Kayamanan ba o di kaya pangalan? Ano ang titimbang sa husto o kulang ng katuparan ng adhikain at paninindigan? May gantimpala bang dapat pang-asahan upang kumilos ng tama at makatwiran? Ayun, thank you very much, Sir Joey. Wish we had more time this morning. But yun na lang muna, pasilip na lang ng mga upcoming performances mo pa siguro. Dagan kayong salamat, Sir Joey, for your time dito po sa At Home with GMA Regional TV. Thank you. Take care. Good luck. Hello to all your people watching. And that was Sir Joey Ayala. Tutok lang mga kapuso, kayo mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, good vibes ang dala karong buntaga sa grupo sa traffic enforcers sa Tagum City, Davao del Norte nga nag-viral tungod sa ilang todo hataw o todo kiay samtang nagamando sa dagat sa trapiko. Atong makauban ang dancing traffic enforcers nga sila Ray Eroho, Glenn Paul Cabarubias, Selvino Abatayo Jr. ug Ryan Tanod-Tanod. Tagum City Dancing Traffic Enforcers, maayong buntag ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta mo? Okay lang ni Sir Argel ug salamat sa imong pag-invite sa amuha. Ug syempre, unang-una, paunsa ba nagsugod ang grupo sa Tagum City Dancing Traffic Enforcers? Nagsugod ang dancing traffic ni atong September 2014 sa initiative ni Major Masipikinya o ni Sir Elmer. Sa una, daghan kaayo og nalipay mga motorista kani pinaagi para pod mahatagaan o color ang mga
traffic enforcer para sa ilahang patman o uban para pud nga sila maayo pinaagi sa pagsayaw. Og sukad nagsugod ang inyong grupo, kamusta ba ang kining pagdawat sa mga tao sa inyong pagsayaw tunga sa dalan kay Lagino nagamando gihapon mo sa dagan sa trapiko? Sa among pagsayaw sa dalan, dili na diha taman ang among pagsayaw sa dalan. Ug nana po'y naga-invite sa mua og mga gisting. Una pa man nag-trending si Sir Ryan tanod-tanod, no? Kinsa sa ba sa inyo ang nipatok na sabuna sa social media tungod sa pagsayaw? Ako di ay ang una ning trending katong tuig nga 2017 ug katong nagsayo kog kiat yun day nga budots ug isapot ug katong Turkey Like Marley. Turkey like Marley. Oh yeah. Turkey like Marley. Don't pop it like Marley. Yeah. Og Sir Ryan, sir, sukad ba nga nag-trending ka? Kamusta ang himong approach sa mga tao sa imuha? Like, daghan na ba ang nagpa-selfie sa imuha tungod kay sikat na ka-online? Daghan na kay nakailas kuha o mukalit na lang na imuduls kuha nga muhangyo magpa-picture kay ako daw to ang na-trending sa Facebook o sa TikTok. Og isip mga traffic enforcers, unsa ba alang ninyo kalisod ang inyong trabaho ug unsa sab ang mga challenges nga kining inyong nagian while anaa mo sa inyong trabaho? Ang pagpanarbaho namo sa traffic isip usa ka traffic enforcer di gud dali kay tungod naagi masagaw pa namo nga naagi mga driver nga mga arrogante. Sa ingana manggug nga butang nga naami naimong mga driver nga arrogante mong tuwa sa mua ginapasagdahan lang namo og ginaingon lang namo nga kung namoy mga pangutana dool lang sa mong head. Og aduna ba niabot sa point nga nahuna-hunaan ninyo nga muundang tungod sa gawas ka init sa adlaw samtang nagabulad mo kay lagi nagamando sa dagan sa trapiko usahay o pirmi jud no nga dunay jud mga badlungon nga mga motorista og unsa sab ang nag-inspire sa inyo nga bisan pa man niadto magpadayon gihapon mo? Makaingon jud ko sa kong sarili nga nakanahunan ako nga mo give up na ko ning trabaho tungod dili gyud ay lalim. Sa tanang panahon nga paggawas nimo gikan sa balay, good kayo ang imuhang panglawas, mayo kay imong pangunahuna kay mo duty na ka. Sa pag-abot sa area, naaday violators nga mga bukalit lang sinuha og singgit diha kay tungod daw sa gibadlong sila, ngano daw gibadlong sila, bisag kung saon na mo pagpagsabot. Siguro nga makaingon ko nga di hapit ako magiop kay ang kasaba tinuod dili gid lalim makasab-an ta o makasab-an mi sa kalsada o sa makasab-an mi o mapabot sa moang head office. Og unsa inyong mensahe sa inyong mga nagasuporta na sa inyo karon? Nagpasalamat kinig dako sa mga nagsuporta sa mua isip sa grupo sa Dancing Traffic sa Tagum. Labi na tong nag-views og nag-share sa among video. Unta di mo mapulan og suporta sa mua o sa mga bag-ong nga video nga moabot. Unta nga inyong nagyapon ipadayon ninyo nga inyong i-share o i-like o i-views. Alright, daghan kayong salamat sa good vibes nga inyong dala this morning, the Dancing Traffic Enforcers of Tagum City. Ug unta, mas daghan pagsama ninyo no nga maghatag og kalipay sa katawhan samtang nagahimo sa inyong trabaho. Ug amping mo always labi na nga nagsugod na ang panahon sa ting-init. Say makawala kayo og stress sa dagan sa trapiko ang todo kiay nga moves sa grupo sa Dancing Traffic Enforcers sa Tagum City. Liyo sa ilang good vibes nga dala, mao ang pagpanikamot sa pagpanarbaho alang silang pamilya, labi na karong panahon sa pandemya. Samtang jail, dako matud pa og tabang nga nahatod ang jigging fishing nga makalimtan ug mabawasan ang stress ni Michael Obsana. Busa plano niya nga mas mulungtad pa ang pag-engage sa maong aktibidad. Sayang mga kapuso, parayon natong suportahan ang original Filipino music sama sa mga ginahimo nga kanta sa music legend nga si Joey Ayala. Ipastigar mo sab nato ang atong kaugalingong kultura.
Mga kapuso, unta na inspired nga kakaton kamo sa gishare sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Winston Churchill nga we make a living by what we get. We make a life by what we give. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you on Monday mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Ako si Cyril Chavez. Enjoy your weekend, mga kapuso. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.